Hello mga ka-listeners, mayong gabi. So ang oras alas 6. Time check. Alas 6:05 mga ka-listeners sa yung kagabi no. Og diyan po ko sa simbahan. So maura ni akong lingaw gid mga ka-listeners no. So muna sa ako nang gikaingon ninyo mga ka-listeners nga samtang buhi pa no. Samtang makahimo pa ta sa paglakaw aron musimba gyud no. Labing maayo kung mahimo kada adlaw no. Kay importante kay nasa tong kinabuhi no. Kay kada adlaw mo ta makasala no. Kada adlaw ta makasala no. Muna nga labing maayo kada adlaw sa ta musimba kung pwede lang no. Pero di man punta ka pugos sa uban kay na labi na sa mga listeners na to nga mga OFW no, dayo kay na silang pamilya no. So sa gihapon di lang malimot sa pagampo no kada adlaw no. Sa atong kinabuhi kinahanglan kita mangayo tag giya sa Ginoo nya magpasalamat sa mga grasya no. Labi na sa grasya sa atong kinabuhi no. Kaya usahay good mga ka-listeners no nga tungod sa ka-high-tech sa panahon ba kanang gadget, cellphone no. Aliman jud nato ikadinay na no nga enigmata na to ang una jud natong magunitan ang cellphone no. Imbis magampo ta aron magpasalamat kay nakamata bata. Pero ang atong una magunitan ang cellphone. Unsa na bang orasa ron? Ayan na no. Kaya usahay dugay ta makamata, labi nagdugay matulog kay sige og babad sa cellphone no. Uban tanaw og salida no. So akin ato kuan na ni kanang reminders pero wala ta magkuan na ni wala ta mangigo niya. Ang ato ani kanang share lang ta sa kanang mga maayong butang ba mga ka-listeners no. Labi na ning pang Ginoo kay samtang buhi pa gid ta no. Kinahanglan gid nga muhatag tag panahon sa Ginoo. Usa kanta pa ni kuan ni Basilio katong Lord patawad. So sa kanta pa niya, sa lyrics pa niya nga kuan kinakausap lang kita kapag nangangailangan. Kaya na bitaw unya kana bitaw bakit nga ba sa iyo ay wala akong time. Paano kung ikaw naman ang mawalan sa akin ng time no? So nga na gid mga ka-listeners sakto kay na ang lyrics ba kanang Lord patawad nga kanta ni Basilio no? So sakto kay lyrics gid maigo tang tanan no. Kay di man ta perpekto no kitang tanan makasasala man so maigo tang tanan anang kantaha pero maigo ta di tangi masuko no kun dili mamalandong ta sa tong tagsa-tagsa kakaugalingon no. Nana lang na no kay may perpekto na to no. So importante ani nga natay pagpakabana sa usag-usa. Kung dunay masayop badlongon no nya di lang po nato kanang ingog si tawagan na sa Tagalog pa minamaliit or sabi na dili po nato insultohon no. Istoryahan lang tambagan ug unsa may angay no. Yan ana lang ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Nya nakahinumdum ko sa panultihon diya sa Biblia nga bulahan ang tawo nga maghuna-huna sa iyang kamatayon no. Kay sa ingon ni ana makapangandam siya no. Mao buli akong gisigi huna-huna mga ka-listeners ba no. Kining moabot man moabot gid ang panahon man nga mga matay gid ang tanan no. So mao sa na akong ginuna bang samtang buhi pa ko musimba gid ko. Kay samtang makaya pa ba kay mga matay magutong tanan no manta kay balo no. Labi na sa mga pangitabo karon mga ka-listeners nga di lang may bawaan ba kining mga katalagman unsa diha no. So dito kay balo ba sa mga pangitabo sa kalibutan no. Labi na sa tong kinabuhi wala ta masayod sa giingon pa sa Biblia ang pagtukaw kamo ingon ang Ginoo no pagtukaw kamo kay wala kamo masayod sa pagbalik sa anak sa tao no. So ata kay balo gino kano sa amo balik ang Ginoo nya nga to ani nga mangandam lang kita sa tong kaugalingon no nga di ta
di ta magpatuyang sa pagpakasala, no, samtang buhi pa, no, kinahanglan nga duna sa tay buhaton nga mga maayo, mga good deeds, no, kay ang sa Biblia makadawat matagante sumala sa atong binuhatan, no, so kinahang importante kaning maayong buhat gyud, no, kaysa pinadayag. Basahon na ito na sa Revelation 22 bitaw verse 12 na inigbalik sa Ginoo magdala siya og ganti nga ihatag sa tagsa katawo sumala sa iyang binuhatan, no, so importante jud kay ning mubuhatag maayo mga ka-listeners, no, samtang buhi pa ta kay gantihan ta sa Ginoo, no, dili sayang ni kini pagbuhat natog maayo sa atong isig kataw kanang mga kaayuhan bitaw nga imong gihatag sa imong isig kataw, di na sayang, no, kay duna kay ganti na sa Ginoo mga ka-listeners, no, muna mo gini kina-importantehan mga ka-listeners, no, nya nindot sa lang ebanghelyo karong adlaw ba kay karong adlaw gisaulog ang Innocent Day, no, mga ka-listeners, kanang mga adlaw sa inosente ba, no, kay sa panahon sa pagkatawo sa tong Ginoo siyempre nasok nakuan si Herodes na balaka, si Hari Herodes na balaka siya kay gitagna naman daan nga matawo ang usa ka Mesiyas, no, ang matawo ang usa ka Mesiyas, no, nga maghari sa kalibutan. So nabalaka si Hari Herodes nga mapulihan siya sa iyang pagkahari, no, mapulihan siya sa iyang trono isip hari muna nga tungod sa iyang kahadlok nagsugo siya nga ipapatay ang tanan nga mga bata nga bag-ong matawo, no, nga magpanuigon og usa nga to sa duha ba to kung wa ko masayop, no, so iyang ipapatay ang mga bag-ong natawo nga bata, no, kay basig usa ni ana mauna ang mupuli sa iyang trono, no, grabe niya ang kabalaka, no, so hako kaysa sa gahom, no, nga gusto niya nga siya lang gyud ang maglingkod sa trono isip hari muna nga nangita sa paagi nga mapatay gyud ang bata nga matawo nga gitagna nga mahimong hari, no, sa tibuok kalibutan. Mao na ang tungod atong higayuna luwi kayo ang mga batang inosente gyud, no, mao nang gisaulog karon ang Innocent Day kay ang mga bata gyud nga mga inosente, no, nangamatay gyud intawon tong panahon na nahimo sad sila nga kuan ba kanang kuan martyr, mga batang martyrs, no, kay sa ilang kawapay buot inosente pa nahog sila og nagsagang sa nga di mapatay ang Ginoo, no, bisan silang kabata ba sila ang ilang mga kinabuhi may na kuan nabuhis, no, kay gipangita atong higayon na ang bata nga Mesiyas nga matawo, no, nga maoy maghari sa kalibutan ba nga si Kristo, ang tayma nga gipadamgo si San Jose nga kuan mukagyaw sila kay nagplano si Herodes nga ipapatay gyud ang bata nga mao si Kristo, no, una nga ning kagyaw si Jose ug si Santa Maria, no, ug natawag gyud ang atong manluluwas nga mao si Kristo, no, mga ka-listeners, una atong gisaulog ang Pasko, no, Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo, no. Muna nga ako lang nag-share ninyo, no, kay mao man ang ebanghelyo karon, no, kining Los Inosente sa to adlaw sa mga inosente ba. Muna atong gamay nga pagpaambit lang, no, pagpaambit lang kay wa man koy masulti lain, no, ako all kayo magsulti ko ano parte rag nangahoy sa no, may mahal mo share na lang putag mga ingon ani ba kay para napo koy masulti mas nindot ni kay kuan kanang makapamalandong sa taba, no, so yun ani nila akong paagi sa pagsulti, no, mga ka-listeners, no, para makapamalandong sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi, no, sa tong kagalingon samtang buhi pa ta, no, mag hatag ta og kuan pag pakabana, no, pag tagad musimba, magampo, magpasalamat, mutabang sa nanginanglan, no. Kabalo ko nga daghan kayo mga tinabango, no, mga listeners, no. So magpasalamat ko balik sa mga ninyong tanan ug sa mga ning tabang, no, nga di na lang nako i-mention, no, kay basig pulaan madugay nga sige ra magbalik-balik ning tawhana, no.
Di na lang ako i-mention, magpasasakay, balik ko na kung yun ang pagpasalamat niyo mga ka-listeners, no? Magsakanta pa, kuan. Walang hanggang pasasalamat ang sayo'y sa itong kata, nakalimut yung lyrics basta kanindot ng katano kanang walang hanggang pasasalamat, no, para sa Ginoo, no. Nya nasayod man ko nga katong mga kamong mga tanan na mitabang sa akong channel, gihimo mong instrumento sa Ginoo, no, mao nga walang hanggan akong pagpasalamat ninyo mga ka-listeners, no. Di na lang ako i-mention karon kay balo naman pud mo, no. Ato naman lang gisigig balik-balik, no. Okay, di lang ako tasaon kay niabot tag 10 minutes na, no, kapin. So paminawan ninyo ang kuan, ang part 11 part na 11 na nun, 11 minutes sabi. Ang part 5 sa kuan, Langit Ka, Kilat Ko. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. Kumusta mga higala? Og karon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Langit Ka, Kilat Ko. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams. Everybody's like crystal, baby. Diamonds, a timepiece, jet planes, islands, circles on the gold leash. Uy, Iloy! Nga naman ka, ha? Naunsa di ka? Nga na ingon anak man ka ni sir. Tungod kay acting lang ng tanan niyang gipakita, Luigi. Og nadagyot ang tanan sa kamaayon niya mo arte. Halag ka. Naunsa man ka, uy? Uyawan lagi ko nimo ay. Nga na di ka? Nga na ingon anak man ka? Huwag yun ko magsachar ni mo. Tinuod yun nga nangita dayon sa Sir Angelo ni mo ganina. Honest pa. Aw, syempre. Mangita gyud siya. Kinahanglan man gyud nga consistent ang iyang acting. Ano lagi nakaingon magkaana? Uy! Nasakit ang biya ko sa imong gisulti ay. Feel na ba yun na ako nga. Love ka niya. Ako sad gani, Luigi. Naka-feel man gani mo. Ako pa. Pero inartista lagi day ang tanan. Laang. Ano lagi girl? Uy! Halag. Kailan ko na baya ko? Ano lagi di? Ay, uy! Suday ko ba? Dakong laang ang tanan, Luigi. Inartista. Fake. Ano lagi ba? Ano? Ito na ginong luwag, girl. Nga naman ka. Girl, wala ay namugnaw din ko doon. O sige din yung tabua. Nasisilayan sikat ng araw. Uy. Nalapak ko na. Dili na magpasabuti, tatay, ha? Ayaw. Mag-istorya lang niya tagbalik, anak. Ay, ni Paeng. Wow! Kalamian ng pakwan. Kaon, Luigi. Nitilaw na day ka, anak, tay? Nga naman mong duha. Ha? Nga na di ay, tay? Halang ni Paeng. Uy, imura nang nahuna. Kung sa man ang kanang imong pinakadakanta biya. Uy, katong title nga, sa to, Golden Sun. Ikaw gid ha? Araw. Tama ka diya. Uy, ako itong Tagalog, English. Uy, Tagalog na nuwan. Bitaw ni, atot lawan ng pakwan ni B. Wow! Katamis tungod sa pakwan. Tilawin na yun, tamis ka ayo. Mao ba? Bebe, tilawan na to, be. Tamis gituod kaayo. Diyan ako, ma. Tiwasan na lang na. Gamay na lang, oh. Pwede naman tinggal ito ko mo discharge pa, no? Dili pa pwede. Maghuwat pa ta sa go signal sa doktor. Anong manawag si Eloisa, ma? Ikaw na panawag, bi. Okay. Tiwasan lang ni pagkaon. Manawag ko human ni magkaon. Ma, Saman? nga ano man ko? Ha? Unsay ngano man ka? Ngano? May gipamati ka? Unsa may imong gipamati, ha? Huwag ko kasabot. Ang imong operasyon ba?
Oh, unsa man kasukaon ka? Nalipong ka? Dili mawasa kung unahuna si Eloisa. Oh, Napuang naman tingali ko. huy, ayo pagsulti ana. Naunsa man ning pata. Nahigugma ka lang. Ha? Mao na imong gipati. O gimingaw ka niya, maong naghigwaos ka. Labi na nga wa nimo siya makita, sud na sa pipila ka adlaw. Oh, Mao gani nga tuman gyud sa tanan nga isulti nimo sa doktor. Og kaon og maayo aron malig-on ka na dayon og makapauli na ta. oo ma. Ah, sige. Daon na. Si Mama. Dili ko na ito bakuna. Sigurado ko nga si Angelo na sanda. Magpatugtuog ko. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Tao-tao na marong tawag ko mantubag ka. Nakatuog mantingali. Hindi ba ito sa CR? Iloy! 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 Ay, daan pa ko. Natugyot. Wa pa ma. Wa pa man mo tubag. Ano ka? Ako rin phone ang gamita ma. Tingalig. Ah, ni Ana. Hello. Oy, pre. Ikaw man ko ning nitubag. Ambi ma. Oh, hello? Hello, mahal? Hello, Dong. Nakatuog si Iloy mao nga kun lay ditubag. Kanali ha kay akong pukaon. Ayaw na tay. Natuog man day siya. O niya na lang. Manawag rig balik kung magmata na siya. Sige, panawag lang og balik. Taon-taon basig mumata na ni. Tay? O diyan, nagbata na gyud. Kinsa na, Tay? Si Angelo. Oh, magsulti mo. Hello? Angelo? Hello? Oh, hello, mahal. Natuog day ka? Pasensya na. Huwag yung kumakabantay sa telepono, God. Nakatuog man day kong maayo. Labad man ko ng akong oo. Ha? Uy, tumarog tambal. Ganong misakit pa na imong oo. Nausam day ka. Tigalig na unsa ka. Huwag kay hilanat. Huwag kay sipon. Ganong magkana. Unsa man, sakit yung kayo? Unsa ka sakit? Oh. Mahal? Sorry. Nalingaw naman ko kunin mo kay na-stress na ka nga labad naman sa ugod. Ayaw kumpiyansa. Bisan labad na sa oo. Ni arang-arang naman nga nakatuog ko. Ayaw kabalakan ako. Ikaw, kumusta na? Niya, gusto na untang mo pa uli, pero wala pa instruction sa doktor. Sige lang. Paghuwat lang, good. Ikaw, murag di man ka okay. Inom mo tambal, ha? Mo inom ra kog vitamins. Mawara ni. Ang tinuod, dili na magkaayo parehas kanina. Ni arang-arang gid siya nga nakatuog ko. Ay lang yung kumpiyansa. Kung magsige ka sakit ang imong o, atod lang ni tatay dira sa ospital. Grabe. Para labat sa o? Ayaw lang yun lagi pagkumpiyansa. Amping yun. Sige. Ikaw, sad. Pag-amping diha. Okay. Mag-amping ko para nimo. Okay. Inikawas na ko dere. Daghang tag-istoryahan. Bahin sa unsa? Bahin na tong duha. Basta mag-amping ko para nimo. Hinaot nga mag-amping kasad para nako. Okay. Sige, pahuway na lang. Basta kun magsige ka sakit mo ko, pa-check up na lang sa doktor. Okay. Bye-bye. Bye. Grabe. Ang acting niya padayon gid bisag tuwa sa ospital. Okay. Tan-awon lang unya nato kung kinsay mas maayo natong moarte. Angelo.
Imna ning luy ah. Nganong paimnan mo ko ni mo anak tay? Laban ba kay mong o? Pagkadungog nako nga laban imong o, mao to, nagdadali kong pabukal og luy ah. Imna na yon. Taod-taod lang tay. Init pa man na. Sigulan ako lang dili init oy. Mainom na na. Sige, inom dayon. Sige na lang, uy. Sige na lang. Imna dayon, aron bawa ang laban si mong o. Nawa namang good tay nga akong gikatog. Ay pastilan. Imna na lang lagi. Sige na. Di mo gud makadaot. Imna dayon. Hanga gyud uy. Nahinayak na lang hinuon kog inom ta. Pasensya gyud nga na makakulord ha. Pasensya lang gyud. Oh, magamping ko para nimo. Hinaot nga magamping ka sad para nako. Inigawas ako diri, daghang istoryahan, bahin na tugduha. Pangandaman ko ng daan, Angelo. Nahibaw kong mas punan pa nimo ang imong acting aron mas convincing pa. Pero bistado ka na. Bisan unsap ibuhato nimo. Wa na effect nako. Oh my God! Oh ba, girl? Iyan ang gisulti samtang natuog siya? Oh, Luigi. Hala, oy! O gahibaw ka bag-unsay akong gibati atong higayuna. Sakit kayo nga akong tukhan. Hinay-hinay na gudunta ako nadutlan niya. Gani, nihukom na ko nga muang ko na sa akong gibati nga to niya. Pero gipanaliptan ko kus Ginoo. Kay anak mismong higayon na, samtang nagtutok ko niyang hanatog. Migawas man to sa iyang baba. Nga nadagyo ko siyang acting. Nga nasuot ko siyang laang. Girl, basin lang gura to, uy. Kada bang dam gura to ba? Uy, Malaysia. Dili, Luigi. Tinuod kito. Iya na tong kita ko. Og nigawas samtang natuog siya. Salamat na lang. Nabisto na ko siya nga sayo pa. Ngawa pagid kayo makadutang akong pagbati nga to niya. Kung sasamad pa, tapsing lang. Medyo sakit pero madara. Ala, uy. Kasad ba ini, uy? Mura magkong laluya. Pero Luigi, isaan ako ha. Sikreto ra din nato. Ako siyang sakyan sa iyang duwa. Og akong paningkamutan nga magisa siya siyang kaugalingong mantika. Akong siguruhon nga siya ang maunay og kasod sa iyang laam. Isaan ako ha, Luigi. If okay na yung kuno imong kondisyon 3 days gikan karon, sir, pwede ka na ma-discharge, sir. Ay, salamat. Kauli-uli ko. Kumusta na siya, Luigi? Okay na siya? Way problema? Wala siya gipamati? Oh, nga naman ka? Sorry, sir, ha? Pero, amazing yung kaayok ka. I mean, wag ko mag-expect nga ma-fall ka ni Eloy. Ako mismo, Luigi. Gani, at first, in denial pa ko. Gusto pa ko manimaos. Kaya ba ko kasi yung atraso na ko. Pero, ambot. Ako mismo, wag kasabot ganong naingon ko ini. Basta kay, na-feel lang na ako nga, importante na siya para na ako. Nga na in love na ko niya. Dili katuhuan, Luigi. Pero, I'm in love with her. I'm madly in love with Luisa. And what about me, Angelo? What about me? Oh, What about me? Dili ko matuo nga, wa kay love na ko, Angelo. Dili ko matuo. Nga nakasud man tao ka din, darling, oy! Pwede ba? Luigi, ayaw kong babagi? pasagdi siya, Luigi. Angelo, babe. Ayesha. Pamino. Babe. I'm sorry. Pero ako ng putlon ang whatever connection nga nata. It's over. No.
Pwede ka na magawas. No, Angelo! No, please! Ano di ba niingon ka? Nga wala tayong problema, bisan kasal ka na! Diba? Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ayaw ito pagdoon, sir! No na! Maiyaw ka gini Madam Viola! Angelo, no! Magawas na siya, Luigi. No! Angelo, bako yung ibang gisulti! Luigi! Gawas na, Miss Aisha! Dali! Gawas na, dali! Weko! Dali! Asa ba? Ayaw kayo na, ha? Ay, kayo na! Malamparo ka na ron! Weko! Ginoo! Say! Nga nung nakasod man siya. Tita Viola, magigsulti pa ko ni Angelo. In taon ay siya. Bago na siyang gioperahan. Mabukat in taon na si Angelo. Gawas na din. Sige na. Dili ko! Angelo, babe! Babe ka di, ha? Nananapo na siyang tunggano ka na si sir, oh! Ang dali na gawas na! Gawas na! Kaya kung di ka magawas, guloyon ka sa mga gwardiya ining ospital! Ay! Naugtas ko, uy! Lamihan na lagi ilang paso siyang dagway sa sahog sa ospital nga sinaw kayo! Hala, uy! Wag yun ka maglagot ni Aisha? Nga nung maglagot man ko. Nga naluoy man kaayo ko niya. Oo, pero akong ipasabot ba? Isip asawa ni sir. Luigi. Girl, paminaw sa ha? Ambot na lang yun bisan unsaon ako paminaw ni sir, no? Di man yun acting, uy. Ay, ni mo, Luigi. Paminaw sa ha, paminaw sa. Niingon yun siya nga, wasa siya kasabot nga no. In fact, gani. Gusto niyo siya mubawas ni mo tungod lagi sa imong mga atraso niya. Pero wala lang yung kuno siya mag-expect nga na-fall na siya ni mo. Kailan magkukunin Sir Angelo Iloy? Sigurado ka? Di ba ang imong nailhan niya mauman ang iyang kasalbahis? Pes, dili pa kumpleto ang imong pagkailan niya, Luigi. Apil ni sa iyang kasalbahis. Kaya niyang patuyokon ang tao sa iyang pad ug maunay na hitabo ni Ayesha. Og plano tingali niya nga maparehas ko ni Ayesha nga iyang ulipon. Pes, dili na mahitabo. Ambot lang, uy. Basta kay mga ambot lang yun ko. Tanawa lang unya ang mga sunod nga mahitabo, Luigi. Kung sa salida pa, abangan mo ang susunod na kabanata. Oh, kanang iyang mga gipanulti. Part na sa iyang gibuhat nga script. Mao nga ayog seryoso, ha? Ay, basta kay mga ambot na lang yun ko, Iloy. Uy, mga ambot na lang yun ko. Oh, ni ana sila, Iloy. Oh, Dali, ato sugaton. musud na bitaw na sila, tay. Sige, diha ka lang. Mutabag og alsa silang mga gamit. Mayog pag-abot, dong, Angelo! Ni ana siya. Ayaw hagin ang imong acting, ha, Eloy? Ayaw hagin. Ayaw palupik. Panood na lang mo, Mare. Luigi, kamuray agad ni Angelo. Ako rin bahalang pag-alsa sa inyong mga butang. Ay, unya na lang good, pre. Ako na anak, Noy. Ayun na pagtagad, anak. Tay, si Eloisa. Naara. Okay, pag-imaw sa pultahan. Oh, Wow! Kagwapa si mga asawa, sir, oh! Ang ngayon kayo siya siyang gisulob. O sige, ta na manood na ta, Angelo. Hinay lang sa paglakang. Hinay lang. Hinay lang gid sa paglakang. Kabuotan nagtagway sa karaho. mahal. Welcome home. Pwede pahag. Sure. I miss you. Miss you sa imong mata. Kumusta na? Wala mo balik pagsakit ang imong o? Wa naman. Dali. Hinay lang, ha? Kaya na Lingkod. namin mo. Kaya na.
Ikaw ang mualalay ni Angelo, Eloy? Kaya na? Kaya na nako, ma. Okay, sige. Oh. Oo, ni parang ka man good, Eloy. Ngano man na Iloy? Wara ko makabalance og tarong. Sorry. Di palagi ni mo kaya nga kung kabugat. Kaya namang good. Nasipyat lang. Ayaw na lang nag-ata. Kaya dili pag yun ni mo kaya. Kami na lang yun ni Luigi, ha? Lingkod na lang daan aron magtupad mo. Sige na. Kami rin mo pahimutang ni Angelo. Pre kanindot gyud tan-awon sa duha, oh. Halos dili mamilok si Angelo sa pagtutok kang Iloy. O gyud. Makahinomdom lang sa noon sa atong kabatanon. Dugay nang nahuman atong kabatanon, pre. Ay, nahinomdom ra manggod ko, Mare. Mao ba? Ego na lang ka sa paghinomdom, pre. O gyud. Naon, indot kay sila tan-awon. Kanang panultihon sa mga batanon, naol. Murag yun sila duha og truno. Sago na pagkasultiha, Luigi. Dugay ka pag nitingog. Sa kitanaw ni mo, Piki. Nagtuo. Sorry. What ilabot? What imbot ipasabot akong sulti? Oy! Luigi, nangutana gyud na si Angelo nako kung naunsa ko no siya. Wa ko no siya makasabot sa iyang galingon nganong dili ko no mawa sa iyang huna-huna si Iloy. Mo ba, madam? Ingon anak gyud ko sa una. Di gyud mawa sa kunahon na ang babae nga akong gimahal. Ang imong asawa, di ba pre? Siyempre, asawa gud na. Mausad na karon si Angelo. Ha? Aw. Noy paingha. Ano man di ay ko? Ay, uy. Balik as duha, uy. The feeling is mutual naman good unta sila, no? Oh, forever na lang yun unta na sila. Siyempre, oy, Luigi. Hangtod sa hangtod na gyud na sila. Mao gyud. Kay sila ang motiwa sa naputol sa unang panahon. May painggid, uy. Mudalikyan yung hirit, uy. Happy man kay koron. Finally, nakauli na gyud ko. Wa nang feeling mura kag torture. Laay bitaw kayo sa ospital, no? Kapoy kayo sige kigta. Di man na mo'y torture para nako. Aw, unsa di ay? Sige gunahuna nimo. Kana bitong gusto kang mupauli para makita ang imong mahal. Pero wa kay mahimo. Bulatik. Seryoso ko. Ayaw na pagsikig tabi. Nisakit imong operasyon, no? Okay ra. Okay, good town. Dili na okay. Karon, ako na say paminawa, ha? Og patuon ako. Kung unsa man ang daghan pa nimong gustong isulti, ireserba lang una na, okay? Tagaig importansya ang imong panglawas. Bisag nakagawas ka na sa ospital, pero wa na magpasabot nga okay ka na gyud. Sige, may ko. Ganahan ko maminaw. Ganahan man yung tawhan na, eh. Mura kyung tinuod. Mura sa makahilis ang iyang tinutukan. Tampalungon ko baka nisa. Wala lagi ka na tingog. Tinarong tong akong isulti. Wala kay, naminaw man ko. Padayon lang. Basta mao na to. Ayaw na palabig tabi. Okay. Kuha yung kamot. Pagkupta lang ko. Sige. Tanawa ko. Eloisa. I love you. Kanahan ba yung niya, uy? Laparuhon ko ba kaanisa? Maayog yung dapapon niya, uy. Wala lagi ka matingog. Ha? Salamat.
Salamat lang. Dili, I love you too. Angelo, Okay. Pasensya na. Ibaw ko, dili pa mutual ang feeling. Pero okay na. I can wait. pahuway sa lagi. Ayaw na pagsige mo na hunaan na. I-relax sa una ang imong huna-huna. Yes, boss. Oh. Boss, from now on, ikaw na nga akong boss. Kung tinuod pa lang ang tanin mo mga kipanulti. Kung tinuod pa lang ang tanin. Hindi mo sandig ni mo. Oh. Pag nalipong man ko. Uy! Nangluspad man ka! Luigi! Ma! Dalion na mo! Si Angelo nalipong! Uy, hala! Lalo man na! Dalian ninyo! Nangluspad siya, oh! Oh, Pastilan. Oh, higda ha. Kana higda. Higda lang yun una ha. Wa na siya nanguspad. Pastilan, uy, saka gyud ang akong kabuhi og kadali. Kalma lang, Mari. Kalma lang. Biyain na lang ninyo, ma. May gibuhat di mo sa kusina. O sige, tawag ka lang mi Iloy ha kung si Bako mulain na sad ang iya pamati. Okay, ma. Ako'y muna gawas. Mugawas na sad mi. Pre, tanap. Ari sa amin. Dali, pre. Ayaw pang guro. Eloy? Oh. Nga naman ka? Ha? Murag nakuyawan man ka. Di, uy. Nakalitan lang ko nga imo kong gisangpit sa akong angga. Ah, Ayaw sa lagi pagsigig sulti. Masudlan gyud nagtagang hangin imong baba. Mao lang kabuhion ka. matuog sa ako. Sige, katuog lang. Pahuway una. Ay ko biyae. Okay. Anhir ako. Nakatuog na siya. Kalain sa akong gibati kanina pagsangpit niya nako sa akong angka. First time nga nakadungog ko. Nga nisangpit siya nako bingon adto. Murag nilaho sa akong dukhan. Pero naibaw kong partiga kung siyang script. Buhaton gid niya ang tanan para makuha ang akong pagbati. Hapit gid niya makuha. Pero diha ako to ba? Hapit. Og dili mahitabong mo ambak ko sa imong laang, Angelo. Dili cute. Oh, tiwasa kay gamay na lang. Sige na, aron mo nang matumarang imong mga tambal. Kadaghan na ba di ay ini? Ganado na siya nga mukaon. Sukad nga niya na siya sa bahay. Dito sa ospital, sus, kadugay, gyud ang taong mahuman. Mas luya pa man siya dito, ma. O niya karon okay naman siya. Lahi ra gyud nga may tender loving care. Oh, Maog yun. last ungit na, oh. Okay. Okay. Inom na dayon. Ay, tubig, oh. Karon tumal na og tambal. Kanay una ha, o Eloy. Kana. Oh, kini? Oo, kana. Okay. Hala, uy. For a long time. Nakadungan na dyan kao ng whole family. Apil-apil sad ko. Oo, kay kaluoy sa Diyos. Pas man ang recovery ni Angelo. Siyempre, may alagang pagmamahal good. Sakto ka, Loy. Unya, kanus mo mauli sa sinda. Maog yun. Unsa man Angelo, kaya na nimo ang mubahi? Mas maayo unta nga adto ka magpaayo sa hingpit didto. Mag-agad ko rin, Commander. Oh, Wow! Commander, yun! Ako yung magbuot? ikaw man kuno. Ito tagi paminahon, eh. Commander, ako pa kayo magbuot. Kanindot, kit paminahon kung tinuod pa lang ang tanan. Mahal? Nga no? Nagkunahuna pala siya kanus Eloy. Tabi una ninyo. Uy, naunsa mo to? Dinhilang mo. Ako ray bahala niya.
May nasulti ko nga dili mautay. Wa man. Wa man kinasulti nga dili mao. Di ko mahimutang. Ayaw na. Pasag dito si mama ni mo nga maoy mangutanan niya. Pulos man to sila babae. Magkasinabo to. Okay ra to, sir, oy. Tiwas na huwag kaon din, ha? Ma-okay lagi to. Sorry, ma, ha? Sorry, cute. Okay ra, way kaso. Pero nga naman to. Unsa ay problema? Way problema, ma. Wala ko kasabot sa akong gibati kanina. Okay. Kung may gusto kang isulti, sulti lang. Wa lagi, ma. Wa ka na pa makatiwas og kaon. Mauwaw na ko mabalik dito, ma. Unsa ba'y mauwaw? Kinsa may imong gikauwawan? Sige, ma. Mabalik ko dito. Yatod ko palihog sa among kwarto, Luigi. Okay, sir. Oh, namali ka sila. Oh, Mutiwas pa may kaon, ha? Sorry. sige, tiwas nagkaon. Kamuli tiwas og kaon ha kay human na naman mi. Pero paabuton mo na mo. Sige na, Iloy. Tiwas na ta. Dali, tupad na ako. Sorry kanina, ha? Gano da ito? May nasulti kong dili mao. Wala ko makasabot sa kong gibati. Dili na ko ma-explain. Ako hinungdan? Ako'y nakaingon? Angelo, pwede dili na lang ta magplinastikay? Unsay? Di naman unta ko musulti ni mo ini. Pasagda naman ginunta ti ka. Sakay-sakayan na unta ti ka sa imong trip. Pero bugat man. Dili man din ako kaya. Ha? Ako kasabot. Ayaw na lang gud ana. Iladlad na lang gud ang tanan kay naibaw naman ko nagpakaaron ingnon ra ka. Ha? Unsay? Naibaw na ko. Naibaw ko nga inartista na ning tanan imong ipakita na ako. No. Oo. Naibaw na ko. Nga imo ning gitoyo aron isod ko slaang. Aron makatuon ko sa pagmahal nimo. Wa ko may bawon sa gigusto nimo mahitabo. Time paragod na. Ito man nagkasulti ka man, ana. Di na tinuo. Ikaw mismo may nisulti, Ana Angelo. Nadungog na ako nga migawa sa imong baba samtang natuhog ka. Nikatawa ka pa man gani. Ha? Nakahinomdom ka atong namatan ko ni mo nga naghilak. Katong naingon ko nga nagdam ko kong bitin. Dili to tinuod. Ang tinuod. Nadunggan ti ka nga nagsulti samtang natuhog. Kung nagkatawa ka kay nalipay ka nga best actor ka. Nga maayo na kong pagkasuod sa imong laang. Nga mituo ko nga nakatuod ka na sa pagmahal na ko. Dili ka makatuo. Dili ka makatuo nga naibaw na ko sa tinuod, Angelo. Iloy sa paminaw. Ayaw na. Dili na. Oo. Ako ang kunon nga muna sinugdanan. Pero wala ko damhang ang akong acting-acting. Magtinuod di ay. Kining tanan ni mo nakita. Kining tanan ni mo nabati. Tinuod ni tanan. Dili na ni acting. O patuhoon ko ni mo, Ana. Iloy sa wa ko mamakak. Pasensya na. Pero dili na ko mutuo bisan unsa pa imong isulti. Iloy sa, honest. Honest pa wa ko mamakak. Tinuod ako gisulti. Kay Diyos sa langit. Ayaw kiapil ang Diyos, Angelo. Gabaan ka gani. Pero nagsulti ko sa tinuod, Eloisa. Tuhoy ko. Dili na. Dili na ko mutuo pa ni mo, Angelo. Dili na, Angelo.
Eloisa mo na tinuod. Wala ito akong plano nga manimaos ni mo. Tinuod ng tanan akong ipakita ni mo. Tinuod ka mahal ta ka. Huwag ko mamakak. Imog yung barugan ng imong script, no? Pras bahala ka. Pero wala na i-effect pa na ako. Eloisa. Sa ako nang giingon. Sakya naman ginunta ti ka. Pero Angelo, dili na ko kaya. Mao nga ato na ning tapuson, Angelo. Sibuti mo ipasabot. Kung gusto ka mo, bawas na ako. Bawas na! Pahimos lingaw pa ko'y kusog. Makahimo ka na sa gusto ni mong buhaton. Huwag talaga ko'y tuyo ka mo baos pa ni mo. Huwag ka mamakak, Eloisa. Huwag ako'y laing kipangando ka ron. Kawas ka magpuyo nga malinahon uban ni mo. Dili mahitabo nga magmalipayon ang panagtipon nga bakak ang pundasyon, Angelo. Dili! Huwag ko mamakak. Huwag. Kung di ka man matuo. Gano pa? Gano man? Unsa maron? Ano ron? Luigi, ano ka ron? Madam! Hala! Mari, atuon na to. Ginoo ko. Unsa man kahinahitabo. Ngano ne? Ha? Hala! Ang ganito mo. Masultihin na si Luisa. Kasi akong ipangutanan ni mo katong naapag ko sa ospital. Yun na. Naon sa mandiay mo? Nagaway mo? Iloy, ngano man ni? Unsa man ni? Ginoo ko. Maunay tinuod, tay. Gani, nisugod akong sakay-sakay niya. Kay mausay akong tuyo. Nga gisahon sa siyang kaugalingong mantika. Pero dili man rin ako kaya, tay. Mautong nakahilak ko samtang nangaunta. Pero Iloy, miangkon man ka siya. Nga mo na iyang tuyo sa sinugdanan. Pero karon dili na. Og mituo ka, tay. Oh, Apil mo siyang nailad, tay. Kitang tanan. Iloy, Mamaulit tas probinsya, tay. Mamaulit na ta sa ato. pero Makigbuwag na ko niya. Maunay tinuod, ma. Maunay tinuod. Pero di siya mo tuon ako. Ginoo ko. Bantabangi ko. Tabangi ko mo tuon siya na ako. Ooy, tabangan tagyod ka, Angelo. Mutabang ko pasabot niya. Pero atagi lang siya panahon, ha? Dili sa tamakabasol nga mubati siya ingon ni anak karon. Ma. Basta kita tabangi lagi ko. Tabangi ko pag konbensyer kang Iloy nga. Tinudanin na akong gibati para niya. Tabangi ko, ma. Ala, uy, ginoo ko, uy. Kasyaking ba yung itabuha, uy. Nga naman ni, uy. Tabangi lang sad ko pasabot ni Eloy, pre. Naluoy kay ko sa akong anak. Sige siyag hilak. Ang akong kuyawan kun mabughat si Angelo. maulagi. Ako na bitong ipasabot si Iloy. Kahit yun. Pero mangutana ko ninyo. Ikaw pre, ikaw Luigi. Sa inyong tanaw, nagpakaroon ingnon lang si Angelo sa iyang gipakita kang Iloy? Honestly, madam, wag yun. Para na ako, no? Genuine gid ang feelings ni Sir kang Iloy. Ako sab. Ako magilang anak si Iloy. Pero ning higayuna, naa ang akong simpatiya kang Angelo. Sorry kayo, maha. Pero dili na gyud ako kaya. Dayon pa ang pagpinastik kay kang Angelo. Dili na ko. Eloy, wa ko musulti ini tungod kay akong anak si Angelo.
Pero sa akong nakita niya, dako na gyud kaayo ang iyang kausapan. Og kana tungod nimo. Og sa iyang gugma diha nimo. Wa lagi na mahigugma si Angelo nako, ma. Best actor lang yun na siya. Maayo kasi ang muda siyang papel. Iloy, Sorry, ma, ha? Pero dili na gyud ko. Sorry lang yun. unsay imong ipasabot ana? Unsay dili na ka? Makigbuwag ko niya. Useless na nga magpadayon pa ta. Huwag gid gihapon ka mo to. Way rason para mo tuo ko. Congratulations. Di ba, mingon ka? Plano sab nimong gisahon kos kung kugalingong mantika. Gaisuod kos kung kugalingong laang. Pues nilampos ka. Nagisag yun ko. Nasuod yun ko sa kulaang. Happy ka na? Unta. Pero wa na ako ma-feel. Wa ko malipay. Nga nung wak na. Katawa inayon ko. Nilampos man ka. Naunay man ko. Ambot ka nung wa ko mabati kalipay. Basta kaya nga kung gustong mahitabo karon. Mao nga mahuman na ni. Undangon na ni nato. Magbuwag na ta. Huwag nagtuo kang musugot ko. Ha! Nung ka! Oh. Di ta magbuwag. Kung nahinumdum ka, bisaad ka nga imong tumano ng imong mga obligasyon, isip akong asawa. Nagtuo kang nalimot ako, anak. Imo kong gipugos nga mobalik sa sinugdanan. Di ka magkamahay na ako. Okay ra. Mas okay ko ani kaysa makipagplastikay ko nimo. Ha? Salamat sa Diyos nga wa pa mahuman ning adlaw. Nahusay na mo. Ay, abi yun akong mahiwalayan ang magaganap. Nasaan ba yagid ko? Unsa na inyong plano? Kung pwede unta ma, tay, mangayo mi sa inyong pagsabot. Gusto unta na mo nga kami lang unang duha din sa bahay. Aron, magkasugod gimi sa sinugdanan nga kamera. Ha? Pwede namang mamalik sa probinsya. Tay, ikaw gapoy bahala sa Sinda. I-assist lang niya si Mama. Ha? Uy, dong, uy. Dako kayo na akong kalipay. Sir, how about me? Ikaw ako tugyanan sa opisina. Samtang on leave pa ko. Okay. Pero, asa man ko mapauli? Pauli ka sa inyo. Oh, Og man na mamalik sa probinsya sila sa mama og tatay, di ba? Oh, Pwede nating alita mag-iyahay og kwarto. oh, Pwede nga magpabilin ka din ni Silong. Ato kustaas. kisa may matiman ako kung may kinanglanon ko. Magpabilin tang duha ining kwarto ha. Oh, sige. Pero sa sahog ko matog. Tupad ta. Timani nga may obligasyon ka na ko. O kung himpit akong mamaayo, imo na sugdan ang pagtuman sa imong obligasyon isip asawa. Kasabot ka tingalis kong ipasabot. Nganong huwaton pa man nga mamaayo ka singpit. Ngano dag ako na lang sugdan karon. Oh, Huwat. Huboon ko niya akong gisulob. unsa man kay imo kupat yun? Nibaw kay yung gidili pa nako kay wa pa ko mamaayo sa hingpit. Balibad man lagi ka. Bantay bitog mamaayo ni ko ha. Paninglon ta man gyud ka ba? Oh. Kapoy naman ko eh. Dili man unta ni daghan kayo akong gilabhan. Wa pagid magbalik sa hingpit ang akong kusugta. Anong tukay makayo ning ibalik ko eh. Ay, kapoy yan na gyud. Puy-puy na kaya akong mga bukton. Nagubang mo si Marcel.
Naguba ba ang washing machine? Wa man. O yung anong wag mo gamit? Wa lang. Gusto ka mabughat? Shh. Di na ko mabughat, uy. Kadugay na adto. O niyag mabughat ka? Aw, way swerte. Sa iyo na rin mo musulti, anak sa? Nga naman sa mabughat ko ba? Tanawa rin ng imong sinultihan? Oh. Oh, si Luigi na ron. Doon na siya papirmahan mga papilis. Ablihi. Hi, Eloy! Kumusta? Long time no see. I miss you na. Hi, Luigi. Ay, kanit ha, kay ablihan ako ang takong gate. Ay, ayun na. Oh. Kaya mabalik na tayo ko sa opisina. Ikaw na kung magkapirma ining mga papeles. Mao ba? Sige, suot na. Oh. Well, naagin mo magpuyo diha. Hello, Eloisa. Hey! Ingon ana bang pag-abi-abi og bisita? Igo lang tutukan? Uy, Miss Ayesha. Di ba taong kabisita? Uy, intruder ka, no? Intruder! Dayon, ayos siya. Eloy? Host naman siya, Luigi. Angay tuod nga, abi-abihon pagtarong ang bisita. Thank you, Eloisa. Now, let's get inside, Luigi. Huy! Ayaw pag-una, oy! Huy! Huy! Bumay ka pala saan, oy! Anong tugay mga isuto mga tawana? Basta ako, ha? Magulabot ini, ha? Magulabot! Hi, babe. Hi. I miss you. Oh my God! Nga nung imo mga gidad ini? Ha, Luigi? O sa manisuda na mo, oh? Huwag kong magdaanan niya, sir, oy! Nitungaran siya kalit din, he. Pag-abot ako mo na siya gamahanan, oy! Taraw nga kong istura ay kong binayote. Seryoso ka, sir? Taraw nga kong tumag. Nga nung ni aring mo bayan? Ani, sir? Wadyo ko mahibaw nga naana siya. Okay. Ayaw na lang lisod-lisura si Luigi Angelo. Actually, the truth is, ako siyang gisundan sa hilom. Gawas. Angelo, is that how you treat a visitor? Dili ka bisita. Dili ka welcome din eh. Okay. I won't insist. Pero, I'll be back. Bye, babe. Bye-bye, Eloisa. Sir? Asa na ako mga pirmanan? Dara, sir. Yaning envelope, oh. Naunsam ko. Mura man kong daluyag kalit, ha? Huwag ko magkasabot sa kong gibate. Mura man kalipungon ko. Eloisa! Angelo? Nalipong ko. Uy, ala! Uy, kaluspad ka mo! Dali, ipahimutangon natin ka sa sofa. Di ba kagadaog na ako? Sige lang, kayahon ako. Di talaga ni mo kaya. Sa saog na lang ko. Tanaw. Natumbat ang duha. Huwag maparok ang imong Uwa man. Imo man gipangilan sa imong bukton. Kadiyat ha. Mabaraw ko. Uy, hala. Wala naman na siya mulihok. Angelo? Angelo! Asa man ito akong cellphone? Ito, ara. Ay, kalabad yun sa akong amo. Uy, ibalik mo sa dangiyang karaang sakit nga mo kung lalaki siyang atubangan. Ay, kanto yung si Ayesha nakaingon ba? Bugnoon ko ba ka at mabayhanan no kung magkita ming usap? Ha?
Hala, uy! Kisa mo rin nanawag drive ta? Oh, uy, si Iloy! May gani, ready ko sa mga ingon ani. Hello, girl? Luigi, balik sa imong akip eh. Si Angelo na kuyapan. Ha? Uy, hala! Nga naman! Hala, uy! Tungod na to sa iyang pangisog ganina. Isog ka kayo siya, good. Murag, katong iyang original nga karakter. Lima kang nasuko na sa siyag, nagbinaay kong istorya niya. Gitang tanong sa niya akong kagawasan. Gigabaan siya ako, no? Hoy, ikaw ha? Ay, sorry. Imong tinagbanan, no? Ibiyaan na siya sa mga doktor. Doon na dito ka. Kita lang duha, uy. Uy, dili una ko, no? Tawgal ako kung doon ako'y angay ang buhaton. Basta kaya di ko na akong madool niya. Magabritin ko may kastorya sa telepono eh. Sige. Dini ka lang. Ayaw biya gyud lakaw ha. Unsay sulti sa doktor? Mura man lagi kag dili asawa. Magpalayo man ka. Oh. Imo biyag yun yung sa tanan. Nganong naing-ani ko. Nganong ako mangsa? Wa ka magpakaasawa. Oh. Imo lagi pasagdan makasuod sa mong bahay. Ang babae nga gustong mo ilog sa mong bana. Oh. Ayaw na pagsigig tabi. Mangutanan na lang ko sa nurse unsay gisulti sa doktor. Ipa-confine na sad ko. Salamat, Lord, nga nakatuog. Unsa man tong iyang mga gipanulti kanina? Mura man kag dili asawa. Magpalayo man ka. Huwag ko magtahom nga musulti sa ingon adto. Imo biyag yun sa tanan. Imong sa ganong naing-ani ko. Mas nakurat ko pagsulti niya adto. Wa ka magpakaasawa. Samot pagit ko kakurat. Imo lagi pasagdan magkasuod si mong bahay. Ang babae nga gustong mo ilog si mong bana. Mura gusto ko makatawa pagsulti niya adto. Pero mura sa dili. Huwag ko kasabot ini niya eh. Natug? Oh. Sure ko nga, nabughat yun na siya. Mao gyud. Imo lang ipahibaw si Madam Viola? Imo lang tawagan? Unsa? Ginoo ko. Ngano man? Unsa man di ay nahitabo niya? Nasuko man gud siya, ma. Nangisog siya tungod di ayay siya nga niadtos bay. Unsa? Pastilan gyud kini babayhana. Naglagot na gid ko anak niya da. Kamausad baya ko magminaldita, basta sobra na kaayo. Kasabaan ko na gyan na siya kung makitaan ko na pag-usab. Ayaw lang sagpalabi sa imong gibati, ma. Ugma na lang ko sa buntag mo anha diha ha. Ayaw na lang, ma. Okay rami ni Luigi diri. Pero ikaw, okay na di ay gyud ka? Okay na ko, ma. Kaya na nako. I-update lang unya di ka, ma. Okay, sige Iloy. Pahibaw alang gid ko dayon unsa man gani. Okay, ma. Sige. Bye-bye. Pastilan, Ginoo. Mare. Pre. Mare, naunsa ka, Mare? Pre, ayaw, pre. Pre, buhi ko, pre. Buhi ko. Naunsa man ka, pre? Oy, manggakos man ka. Ay, na gani makakita nato. Naunsa unyay mahuna-huna. Sorry kay Maria. Abi manggod akong matumba ka, kaya nihikap ka manggod si mong dugan. Ug subo kay imong panagway. Abi gyud ako og
Matumba ka mo, midali ko doon. Distansya lang gamay, pre. Ayaw lang ka-execute. Oo. Okay na, Mare. Ay, bag-o raman ko nanawag si Eloy, pre. Nagpahibaw nga gidaan nila si Angelo sa ospital kay nakuyapan ko. Ha? Uy, nga naman, pastilan. Nga naman ko naman, ha? Nga nung nakuyapan man. Uwa pagyapoy tao. Uwa sa opisina si Angelo. Huwag musulti kon hain siya. Ang bayot pa, Luigi. Dili na sa butubag na ko. Gusto. May number maday ko ni Tita Viola. Siya na lang kong pangutan-on, B. Tingaling namalik sa asyenda sila si Angelo. Sus! Mayong gani kinapindot tayo na ako ang sekretary nga dito sa opisina si Aisha. O wadyo may tubag siya mga pangutana. Pagka, good na ang bayana. Uy! Uy, makatupong! Basta mabuang sagog, Luigi. Ingon anak gitingali. Uy, girl! Tawag itong balik si Madam Viola, ha? Warning ito. Kaya tingalig mo itong itong kalit sa asyenda. Mura ba itong gamhan ng babayhan, na? Warning ito, uy! Sige. Akong tawagan. Ang sisulti din, Madam? Magbutang ko na siya gamugwardya sa entrance sa asyenda. O dili na niya pasudlon si Ayesha kung maadto. Kiskot sila kang Ayesha. Ang pasapit itong mabayhan na, uy! Wag na siya respeto sa iyang kaugalingon, no? May tasanog, may pagbati niya si Sir. Wa ba yun? Sigurado kang wagyod, Luigi? Uy, girl! Sigurado yung Google, no? Mura na yun na siyang duwaan ni Sir. Kaya ba yun ko, anak? Suhitog yun ko, anak. Ayaw pagsultian na, Luigi. Best actor ba ng imong amo? Kisa'y nasayod. Maulang na iyang ipakita sa mga tao nga wa siya pagbati kang Ayesha. Pero ang tinuod, doon na di ay. Nagsilos? Uy, girl. Nagselos ka, no? Wa, uy. Ngano ko taon? Uy, chor. Ngano magselos man ko? Mura magdunay ko'y feelings para niya. Ang magselos ka nang dunay feelings, Luigi. Waday ha. Tanaw na to, Luisa. Tanaw na to. Angelo? Angelo? Uy! Ang makuntihan! Luigi, pagtawag mo, nurse! Nurse! Ay! Parang intercom mo! Uy, lagi, uy! Nurse! Nurse! Palihog niya! Sakit na sa tingin na mo, pasyente! Thank you! Mangutot ko ha. Okay na? Ay! Okay na! Nagmask, bitaw mi! Okay na. Nawagtang ng sakit. Hala, no? Panuhot na dito, sir? Sir, asa napit ang sakit, sir? Wa na, nurse. Nurse, daw tang hangin na di ay. Thank you. Okay. Sa tayo magsulti, Luigi? Panuhot? Oo, sir. Anong man mo sultihi ang nurse? Sir, di na sila mo tuong panuhot. Uy, Haplasan naman ang panuhot. Kung mauna, haplasi ko. Bawal man tingali ng haplas sa ospital. bitaw. Kasabanon niya tas imong mga doktor, sir. Dito lang sa bahay, di pa ulit ninyo. Uy, Iloy, haplasin ni si sir, ha? Sige. Dito na lang sa bahay. Ugma, mamaulit na ta. Kung masagot ang doktor. Magkagawas na ko karon ma. Ay nagkabalakan ako. Salamat in taon. Pag-amping na gyud ha, Angelo. Delikado in taon kung mabughat ka dong. O ma, Kato si Aisha. Ayaw na katughatagi o ikayon nga makapaduol nimo, ha? Makaamong tong babayhanan nimo. okay ma. Si Luigi na bahala niya. Sige ma, manggawas kami sa room. Sige. Amping.
Ato na ta. Ato na ta. Ako rin mo assist ni mo, sir. Hini lang, ha? Nakadungog ka sa gisulti sa doktor, sir, ha? Bawal lang ma-stress. Asa rin si Luisa? Tuwapat sa kusina, sir. Pania. Ikaw may ato sa kusina. Mura na minugi kaya akong asawa. Okay, sir. Pasensya na, ha? Sige, magawas na ko. Uy! Yan na siya, sir, oh. Magawas na ko. Mula ka, Luigi? Dili. Ato ko sa kusina. Okay. Sige. Nagunsa ka sa kusina. Niinom. Siya imong ginom. Siyempre, tubig. Unsam di akong imnon. Basin daig bino. Nagumitya ka? Wow. Gusto lang ko magkasiguro. Unsa man ni siya? Nibalik og tuyok ang utok. Doon ako. Oh. Gusto ko magkasiguro nga nagsulti kas tinuod ka tubig ang imong giinom o dili bino. Seryoso ka? Oh. Sige na, doon lang ko. Unsa may nasud sa imong utok? Sige na, doon lang ko. Ay ko pa siya gita. Nakadungog ka siya gisulti sa doktor ganina. Nabawal na ko nga ma-stress. Ikaw mismo ang isulti, ana. Nga bawal nimo ang ma-stress. Dili ka na bata, Angelo. Kung ma-stress ka man lang ganit tungod lang ini, imo na nang sa. Sa ato pa, di ka mo dool. Nganong maingon man sa kang duol nga nanaman ko si mong duol? Ipaduol lang imong naong sa kong naong aron mahibaw ko kung nagsulti ka bas tinuod nga tubig lang ang imong giinom. Nisungat maning tawhan. Gusto ka gyud ing mamatay ko? Unsa? Hoy, Angelo! Nipahuway naman ang takas ospital? Muna naman inong kag nagduhiraw? Unsa ba nahitabo nimo? Nagpugong lang gusto kong kugalingon karon. Pero kasyagito na kay ko. Ganun di ka magmusunod sa kuwi sulti. Sige. Tumanan ti ka karon, ha? Pero ayaw na ni Kusba. Simot ako. Simot akong baho bakog bino. Gidodho na ginin ako akong naong sa imong naong, ha? Nagsulti gid kas tinuod. Tubig gyud ang imong giinom. Magpasalamat ka. Kamaon ako mo kontrol sa akong kaugalingon. Salamat. Asa man ka? Sakto lang sa derong orasan, no? Para maghikay para panihapon. Hay. Thank you kayo, Lord, ha? Naglabi yung talent imong gihatag na ako. Pwede gid ko bisan asa. Maopisina, kusina, unsa pa na. Ang ngayon yun unta ko mahimong asawa, Lord. Pero, ambot, uy. Imo magkakakong tugutan nga, magkakitaw banan, no? Uy, kis kanahan, uy! Uy, girl! Minungsak ka! Uy, wala mo tani mo, uy! Hala! Puhas imong naong, God! Uy, kalmal lang, uy! Relax! Basig high blood ka! Mamalihog kong tubig, Luigi, be. Tingaling mabuhian akong baso kay gakurog pa ko. Sige. Lingkod una. Lingkod. Dali, lingkod. Uy! Naunsa sa day mo, uy! Ha? Inom na! Kalma lang, ha? Relax! Unsa din ni tabo, uy? Tanawala ko naman ganina, no? Kay mura kag kakilawang og tao. Kakilawang yun ko, Luigi. Hala, uy! Nervyoso mo sa tanim mo, girl, uy! Nag-away mo? Sorry, Luigi, ha? Pero dili pa ko ready mong istorya. Okay. I respect that. Sige, badayan ako diri sa akong gibuhat, ha? Og, ingnalanyak ko if pwede ka nang mo share. Ay! Ito man ni, uy! Hala, God! Si Sir lagi nang nawag. Tubaga lang. Hello, sir? Ariyo na, Luigi.
Sige. Okay, sir. Paadtuon ko niya. Ato. Sige. Nung sa di sila, uy. Kalma naman ang tingog ni sir. Samtang si Iloy. Gisapot yung mag-ayo. Nga nang gikaha ni, uy. Sir? Sod, Luigi. Asa nga ako asawang Maldita. Sir? Tuwa sa kusina, sir. Isapot pa. Medyo, sir. May gisulti siya nimo? Wa man, sir. Wa mo ko tubaga sa akong pangutana kung naon sa siya. Okay. Sige. Ikaw na assist na ko pag inom sa tambal. Murag oras naman tingali na kung mainom, di ba? Oo. Sakto yun ang oras, sir. Huwag ko kailaon sa mga tambalang kong imnon. Mao nga, ikaw na assist na ko. Dila ko na to sa muko ng akong malditang asawa. Hanga na ba sa akong mata, uy? Kahang na sa akong mata. Kahang, uy. Hala, girl! Ay! Girl! Ano sa ka, uy! Ha? Ano sa ka? Okay na ko, Luigi. Nakahila ko sa kahang sa akong mga matagod. Naghiwa mo ko kong Bombay. Uy, hala! Katagal ko na nang imong gihawang Bombay. Pero unsa man na? Wa lang. Ha? Wa lang? Trip lang? Hala, uy! Naunsa dyan mong duha, ha? Nga na di ay mo? Kariyot lang. Kinsam ka ni. Kasayo pa ron. Kadali ha. Kadali lang yun. Mausap ni nag-apan sa dako tagbay. Dugay nag-abis pultahan. May tumpayag kay hinigbarog ka usa. Pultahan na. Yan yung taon ko. Nabot lagi ko sa pultahan. Hello? Good morning? Noy, di ko naman padayon nun. Kadlawan pa biya ko ni biyahe. Gutom na kayo ko. Ikaw rin ko ni mong tutukan? Dali. Dayon. Ako pa manggong gisiguro kung tinuod ka bagyod. Kay basig natug pa di ay ko. O di ba nagdamgo ko. Dali, sod. Thank you, Noy. Noy, magpabaga lang gid ko ha. Pero willing man sa ko mabayad. Noy, gutom na gid kaayo ko. Asa ka ta makapalit og pagkaon din hino? Na, wa gyud mapalitan din he. Pero nganong wa man ka mulaho sa sinda, mas makakaon kag dali dito. Wa magud ko gipasod sa mga gwardya, Noy. Sugo ko nun ni Tita Viola nga dili ko pasudlon if ever magpakita ko sa syanda. Sakit kayo kong dughan. Dili unta ko mo anhi kay imo kong anak si Eloisa. Ug tingalig, disad ko ni mo tawaton. Pero ni-try lang yun ko. Feeling man sad na ako, buotan ka, Noy. Ug wasap ko ilaing na ilhan din he. Ay na paghilak. Isag doon na kay problema sa kong anak. Pero di sa ko makatalikod nimo. Pero huwat-huwat gamay ha. Mag-upasap kong nagmatagod. Basta kayo magkakaong ka na lagi. Oh, thank you, Noy. You're an angel, Joy. Ay, nakugaksa. Kaya kumaalat, anak. Oh, sorry, Noy. Pero thankful na gid kayo ko nimo. Thank you. Sige na. May pag piyong-piyong ka na di sa sofa samtang mag-andam ko sa pamahaw. Di mo ko makapaso di mo sa kwarto kay wa pa man ko makapanghinlo. Di ka lang sa sofa. Okay, Noy. Salamat kaayo, Noy. Sige, maghikay sa ko ha. Babot lang. Wakit ko masayop sa pag-anhida. Daan pa ko. Uto-uto ang amahan ni Eloisa. Maggamit ko ng tiguhang ha.
Nibalik na tingali to sa syudad. Kaya wa man gyud pasudla sa ato mga tao dinhi. Upat ka tao ang akong gipabantay sa entrada sa hasyenda. Payo noon, ma. Kumusta ka naman? Okay naman ko. Okay na ko, ma. Pagamping nagyud ha. Ug pagbantay sad kang Ayesha, kay tingalig mo to nga nasad to kalit diha. Siya ra ba kahinungdan nga na-stress ka ug nabughat na inuon? Di na may tabo, ma. Nagbantay man kanunay si Luisa. O giyasab kong giyatiman pag-ayo. Magigsulti ka ni Luisa, ma? Diyan sa kong tupad. Kadit siya, ma. Ako i-transfer. Mag-video call na lang ta. Kadit. Dali, tupad ako kay nag-expect na to si mama. Noon sa nasad ka diha? Dali, tupad na ako. Mangusog na sa guwi ni Ron. Dali na kay niya na, oh. Tangtanga lang ko na imong bukton sa kong hawak, good. Shh, behave ba? Nanas mama. Hi, Eloy! Hello, ma. Kumusta? Hi! Naunsa man ang akong naong, oy, nihuot man is kamera. Maog yun nga din yun ko ganahan ining video call ba? Lihuot sa gani among mga naong mo. Oh, ayaw na ko kisikit imong naong. Alam mo, oo. Giaway ko, ma. Kalingaw ninyong duha, oy. Nalingaw gid kaay ko ninyo. Og lipay gid kaay ko nga nagtan-aw ninyong duha. Eloy, salamat ha. Salamat sa imong pag-atiman kang Angelo. Bisan dili pag yun unta ka kaayo, okay. Okay naman ko, ma. Naulian na gid ko. Oh. Basta kay pag-amping mong duha. O pag-amping mo kang Ayesha. Okay, ma. Angelo? Okay, ma. O sige, putlo na lang ni nato. Kay na iniabot nga atong tao. May tuyo na ko. Sige, ma. Salamat, ma. Bye-bye. Paita. Wala mo kung may sakit na mananakod. Dali mo na yung kabarog. Kau ha? Dako na biya kay kagutang na ko. Igo na gari kung nakitupad di mo. Imo pa ginang ihikaw. Unsa naman sad unya imong buhaton, bi? Unsa may akong buhaton? Di mo man ako kaya. Ha? Nalimot kasi mong gibuhat? Atong pag-abot gid nato gikan sa ospital? Nalimot ka? Tilan, katong ni case ko nimo. Sara mo tong kisa, oy. Buram tong kisa bata. Smack raman to. Isyo na to nimo. Dako ba kay ko padinglonon nimo? Huwat-huwat lang. Sobra na ba yung antos ako nimo, ha? Naunsa ka diha? Antos good taon. Tanawa lang lang niya okay na ko. Inighatag yung go signal sa doktor nako. Kit-kiton taligi kag maayo ba? Bastos! Ha? Ano kay kong bastos? Nagbinastos na iko. Unsa na itong gisulti? Ikaw tingali bastos yung ginahuna. Ikaw tingali. Kalami! Gini mong bugnoon, uy! Sige lang. Magabugno tara lagi unya nako. Magpabugno ra man sa niya ko nimo. Kunta si katawa na. Ingon na nerde saktong paagi. Sumugkon kig maayo ng babayana. Naunsa na kida ikaw? Wa naman ko makasabot ako. This is not me. This is not the real me. Wag ko magdahom nga maingon ko ini. Pero nga ko ko'y mahimo. Nganong murdi naman mukha na nga kuto ka. Labi na kun pahin ni Luisa. Nga naman. Kalami ba yung wrestlingon, uy? Na-fail na ba yung ako nga mibalik ng akong kusog? Oh, dali pa gini noon pareha sa una. Pero madadana. Makahimo na kayo sa paglubag siyang bukton. Dako pa ba kay kung paninglunon nimo? Wat-wat lang sa. Sobra na ba yung patantos ko nimo?
Aw, kaya naman ako idepensa ang akong kaugalingon ba? Pero, sa laing bahin, husto siya. Isip asawa. Wa pagit ko makahimo sa akong obligasyon nga to niya. Unsa raman taon tong kisa, oy? Muram tong kisa sa bata. Smack raman to. Isyo na to. Husto siya. Mura lang to kisa bata. Pero nakahatag to kahasol na ko. Nakahasol kita ayot na ko. Wa sa ko makasabuton nga no. Wa. Naoy, manambok mo ko kadugayan ininoy. Simple lang atong mga putahe pero nganong lami man kaayo. Sa una, digi ko mo appreciate ining mga ingon ini. Tinulang isda, sinugbang talong. Gipakaon pa ko ni Mog-on sa to gahapon. Oo, tan Bisaya? Oh. Honestly, Noy, digi ko mo kaon ini mga pagkauna sa una. First time gid nako. Risko mo kayong atong ikaon. Ang tanang utan, pinupo na yun ako sa akong tukaran. Ang isda sab, labasan kaayo ang gilibod din kadabuntag. Mausab ang mga prutas, gikang yus punuan. Mao nga lahi ra gyud ang ilang kalami. Lagi oy, grabe gyud. Pero ayaw lang kalain ha. Oh. Mangutana lang ko. Hangtod kanus aday ka dinhi. Oh. Wat ka hingin li ha. Pero nabalaka man ang ko nga tingalig may bawo sila bahin mo o malain sab sila nako. Wa man gyud ko magsaba-saba nga niya ka. Oy. Kay bawo ba ka, Noy? Karon lang ba ako makasuway nga may nagatiman na ako? Karon lang ko makasuway nga kitagaan kong importansya. Kay bawo ba ka nga feeling useless naman kayo ko. Wala nagmahal na ko, Noy. Mga bitaw nga mistake lang gid ko ni Angelo bisan iya pa kong gisalikway. Kay bao na lang nang pagmahal nga akong gikuptan nga nabilin para nako. Ang imo di ang pamilya. Hambot. Hambot na pamilya pa bagya pa itawag nila, Noy. Huwag sa lipakin ako. Tuwa na silang tanan sa Amerika. Ako na lang nahabilin din Ikaw na magalit ko nila pa na anong kwarta. Pero gawa sa kwarta, wa. Bisan pag-umusta naman lang kung buhi pa ba ko, wa. Uy, paitang di. Mga bitaw na, Noy, nga komportable kay ko din uban ni mo. For the first time, nakafeel ko nga doon ako'y amahan. Pero nakasabot man ko di mo. Imogong anak si Eloisa. Noy, pero wa ka makabantay. Almost 1 week na ko din Pero nakaya na ko nga, wa manawag kang Angelo. Nakaya na ko nga, makontento lang ginisod sa imong bahay. Makasabot ka naman siguro sa ko ipasabot, Noy. Diba? ha? Noy, please. Ayaw lang ko hingin, Li. Ayaw ka bala ka. Dagan magkukwarta. Mamalit ko sa itong mga kinahanglanon din, or yung tagaan lang tika o kwarta ron, ikaw na lang mamalit. Kay doon na sa kunya makakita na ako og makasulti kang Tita Viola. Muhatag lang ko kwarta ni mo, aron di sa ka mabugatan sa gasto ba? Uy, ayaw, ana. Makapakaon pa man ko ni mo ba? Ang ako lang Noy pa Uy. Binilang muna ko ni mo, Noy! Uy! Please! Binuhod ka magbitaw niya. Barog, uy. No! Sige. Dinhi ka lang una. Di lang ko magsama. Naayon ang kagool. Magkapuyo ka din ni hangtod mabuking ta. Salamat, Noy! Salamat! Ayaw lagi Thank you kaayo. Ayaw pagkakos ba kayo ako maanad, ana. Igo na ito pasalamat. Na-overwhelmed lang ko, Noy. Thank you so much. I really appreciate this. Sige na. Tiwas sa tagkaon. Paimutang nagbalik.
Naunsa man kaha si Pare Paing. Duha naman kaadlaw nga wa magpakita dinhi sa asyenda. Moadto man ko sa lungsod unya. Lion ko lang to. Tingalig may gipamati sa lawas. Tiwasa. Gamay na ning lugaw. Tiwasa na lang. Kina. Inom na yung tubig. Nya, mag-ihaw kong manok di saya. Aron, magahigop kong init ka sabaw. Aron, maulian ka dayon. Ay gani, dali rang mihuwas ang imong hilanat. Salamat kayo, Noy, ha? Imogi kong kiatiman. Ay, sahir ba sa good kong itabo na sa kong anak? Kaswerte ni Eloisa, no? Doon na siya Angelo. Doon na pagit siya amahan nga parehas ni mo. Ikaguol. May maabot na lagi nga hustong tao nga magmahal ni mo. Pagampo lang. Ano man ka? Huwag kay salig sa pagampo. Huwag man ko kasuway, anak, Noy. Ha? Huwag ka magasuway o pagampo. O kuyawag. Sige lang. Tunanti ka saon pagampo. Pero unya na kon mamaayo ka na. Pahuway una. O bagantihin ng imong uto kay kapoy na kayo na. Uy, hala. Naay may abot. Noy, mutago lang ko. Dinig ka lang sa kwarto. Ayaw lang yung pagsama-sama, ha? May bisita si Pare Paing. Yun na pa. Nakailaman ko ining sakyanan na. Kang ayi siya mangyud ni. Pare! Diyan lagi ka! Diyot, ha? Pasensya. Pasensya, Mare. Huwag ko makabalik sa sinda. Saon, di amang gukoy gatiman importante. Si Aisha. Ha? Kukuan? Ay nalang paglimod, pre. Kay Ilhan, nga kaayo ka. Kuan, Mare. Paminaw una, ha? Unsa gyud ay gusto nimong mahitabo, Aisha? Nganong dili ka man gyud makasabot nga wa ka nay labot sa kinabuhi ni Angelo o nga dili ka na gyud angay manghilabot pa niya. Tita. Mare, gihilantan in tao na, oy. O sige, pre. For humanitarian reasons, papuyaon na siya din hangtod maulian na siya. Pero, kinahanglan nga mawa na ni siya din samtang wa pa ni makaabot ni Angelo. Mare. Pasensya gyud. Adto na ko. Mare, kaniyot na. Mare. Ayaw po gulitin. Wa na di labot, ha? Pues, makita ninyong tanan ng akong buhaton. Makita ninyo. Tanawon ta. Masakrang unya mong tanan. Matay. Nalaig ito si ma-review lang ako na. Pero, lisura sa buhay ko na kung hingilan si Ayesa. Sahir sa abgot na akong anak. Noy? Kaniyot kay ako pa rin isira. Uy, hala, naroon nag-ilis ka man. Mapahawa na lang ko din, Noy. Mabalik na lang ko sa syudad. Inaunsa ka? Nagkurog ka pa panggani. Balik sa kwarto, Ginoo ko, maunsa ka pala hinoon sa biyahe. Kada ko kargo ni konsensya na ko. Ayaw na kabalaka. Ako rin pasabot nila. Sige na, balik sa kwarto. Pero, Noy... Ayaw na lagi kabalaka. Sige na, balik ka sa kwarto. Pahuway aron mamaayo ka pagdali. Sige na. Asa nagharon si Aisha, no? Wala lagi yung paramdam. Nahilo na tingali iyang kalag. Hoy, ikaw ba? Ay, bitaw, sa tinuod lang, no?
Wag yun siya magparamdam pila na kaadlaw. I think almost a month na, no? Oh, nilarga tingali. Hala, uy! Mayo unta, no? Unya, makakita lang sa punta siya Amerikano, no? Ngayang minyuan. Alam di na siya magsamok-samok ninyo, sir? Uyala, si Mama nanawag. Kadiyat Luigi, ha? Sige, tumaga. Hello, Ma? Hello, Eloy. Naakaras ba eh? Naaraman, Ma. Nga naman, muari ka? Kondol pa lang unta eh. Niyanan ako. Unsaon. Nga di man sad makadali-dali kay busy ka ay diri sa asyenda. Busy giday kaayo mo. Si Tatay bitaw, wa naman say tawag-tawag. Dili busy sa asyenda si tatay ni mo, Eloy. Busy siya kang Ayesha. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Ma? Unsay busy kang Ayesha? Oh, hello, Ma? Tuwa nag-star karon sa inyo si Ayesha, Eloy. Unsa? Unsay? Nganong nahitabo man na, Ma? Nagunsa man siya dito? O siya problema? Ma, niya si Angelo. Kamoy pag-istorya. Istorya mong mama. Hello, ma? Yan ta, ha? Uy, nando di ay. Naa dito si Ayesha. To ako no sa amo si Ayesha, Luigi. Gipapuyo ni tatay. Ha? Hala ka! Kung sa mga tabua? Basta kay ang gisulti ni Paripaing, nga dili pa niya mahimong hinginlan si Ayesha kay gihilantan. Wa ko mahibaw kanusa pa na siya diha. Pero duda ko, ato pang usang simana, wa di ay na mo balik sa syudad, human wa pasudla dire sa hasyenda. Didto midangop ni Paripaing. Sige, ma. Kabiri bahala ang Paing. Salamat sa impormasyon, ma. Okay, sige Angelo. Bagagignaong nababihana. Dalianin ninyo ha, Angelo. Kay tingali og unsay giplano ang babayhana. Nahuwasan ka na yun, ha? Ayaw yun pagpasubaw, kaya tingalig mabughat ka. Makabughat na ang subaw, Noy. Uoy, unang pag-amping yun. Daghan ka kayong salamat, Noy, ha? Wa ko kay baon sa unti ka pagbaos. Pag nahuna ng baos, uy. Ang importante nga, maayo ka na. Honest, Noy. Ikaw pa kayo nakahatag na kong tinud-anay nga pagpangga. Sa ako nang giingon, sahir sabgod kung akong anak ang may tabuan. Sa ka? Mo naman ko ga, malipong, Noy. Ay, pastikan. Ano na akong giingon. Sig nahuwasan ka na, huwag kapag yun mamaayo sa hingpit. Sige, lingkod niya. Sandig ka sa sopa. Pastihan. Ay galit na sagang tikadayon. Luya kapag yun lagi, ay. Noy, ayaw na ko buhiin, Noy. Buniti lang ko. Murag malipong man ko. Dadulan ti ka sa lungsod, be. Ipadoktor ti ka. Noy, ayaw na lang. Warang arang na niya akong paminaw ko na makapiyong na ko. Sige. Piyong na lang ko na, ha? Sandig lang. Uy, may hinanawag na ko. Tinalig si Iloy ni. Yaan taon na ka, ha? Nakasandig ka naman. Sige, Noy. Daan pa ko. Si Iloy gini. Hello? Tay? Angelo? Naluoy magugudong o ako nang gipaistal dire. Kunya kay naabtan nga gilantan mong na dugay-dugay gyud dire. Di na ko gustong maabtan para sa sunod simana, tay, ha? O dong, mao kinaputi nga ni siya ron pipila ka adlaw. Sige, tay. Kabunsad si Eloy sa pagsulteo. Hello, Tay? Ayaw ka balaka kay muhawa ra lagi dire kon maulian na siya. Sahir manggod Luisa kon ikapay ni tabuan ini. Wa pa gani ko'y gisulti. Paka-paka naman ka, Tay. Ang nahibaw naman kong imo kong kapakaan maong giunhan talang ka.
Tay, basig inartistahan lang ka, anak, ha? O niya, nagpada ka? Gihilantan. Inartista. Usa man ka, oy. Mapiki pa din ang hilana. Basta kay tumanag yun ang gisulti ni Angelo, tay, ha? Kinahanglan nga, dili na yun maabtan sunod si Mana ng babayhana, diha. Ay, lagi. Pila ba balik-balikon, oy. Nasuko ka, tay? Ay, wa, oy. Goodbye, bunot. Oh. Aw. Sayon-sayon nun ramang ko ilang diktar kay ilamang kwarta ang ipaayo o ipadako ining bahay. May palagig wa lang kumusukot. Wa untay makadiktar ako. Loy Paeng? Oh. Noy, mutupad ko ha. Bisan di ka masulti, Noy. Kay bawo ko nga nag-uol ka. Oh. Pwede ihag ti ka? Ha? Ihag ti ka ha. Noy, ayaw na gud kag-uol. Niabitaw ko. Oh. Kung sa may nakapag-uol mo karon, tabangan ti ka nga mawagtang na. Oh. O si buti mong ipasabot. Lipayon ti ka, Noy Paeng. Ha? Uy. Hala. Usa man imong gi. Ako rin bahala ni mo, ha? Relax lang. Ako rin bahala ni mo. Hala, uy. Day ay isa. Tingalig mabugat ka, ha? Kalma lang, day. Ay, usa pa rin, uy. Kapulahan pa na ko ini. Ay, hala, uy. Anong nagbihan? Kaluhag na eh. Oh. Eloisa? Oh, nga no? Pabaday ka ba tuog? Pasensya na. Nakaistorbohin ko si mong pagkatog. Mubalhin na lang ko sa sahog aron dili ka maistorbo. Tanong mo magkamatuog. Nagunaw ka ni Igisa. Uwa ko kasabot. Gikulbaan man ko para ni tatay. At tiyalig, doon na siya daw ang buhato ni tatay. Dili mas peling ang utok atong babayhana, di ba? O ba sa buntag, manawag na siya ng tatay. Mangumusta ta? Karoon na lang ka manawag. Ha? Uy, lang mo naman gabi eh. Oh, lapas tong ang gabi naman gani di ay. Nakatuog na sa tatay. O ba sa buntag na lang, sa'yo sa buntag. O, armawa ang imong kakulba. Direbe, ihagti ka. Matuog na ta. Tuog na. Unsaon ka na ko pagkatuog, uy. Nga nagatubang man siya sa akong naong. Unya, naghagok ka. Kung ako sang tangtangon iyang pukto na, nga nagakos na ko, tingali po makamata siya. Unsa man akong kipati. Nganong komportable makaayo ko sa iyang mga pukto na. Lord, ayaw ko pasagti ha. Ayaw inaw ko pasagti nga madaning iyang style. Ayaw ko pasagti nga. Knockdown ang tiguang. Naghagok pa. Pero in fairness, may ikabuga pa sa tiguangan. Hinoon, he's not yet too old. O kung usbon lang niyang iyang panamit, madaga. Oh, ang iyang cellphone. Asa ka ron ay? Ay, ito ara. Kisa ka ning
na. Hello? Hi, Eloisa! Good morning! Hoy! Nga nang ikinitubag? Ihatag ni tatay ang cellphone. Kuyawa ko nimo. Chill! Just relax, Eloisa. Pero, nato pang imong father, dear. Gikapoy sa among labing-labing. Unsa? Ay, siya sa bahis ka! O sa'yo mag-ibuhat ni tatay, ha? Ihatag niya ang cellphone kaya magkisulti ko ni animala ka! Aloy! Hanggang sa ka na naman ka? Amin na cellphone, be! Minsan na ini! Hello? Oh, Luigi! Don't tell me nga kamusta ni Eloisa ang nagtupad karon sa kama, parehas na mo ni tatay niya paeng. Ay, siya! My God! O sa man yung gipanulti? Uy! Nayabag na ka, ha? Okay. And matawagin mo, ha? To see is to believe, mangyod. Magpadakog among pictures, ha? Wait lang. Mapatay ko tong babayana, Luigi! Mapatay ko kitong babayana! Sa iyo lagi muna sala. Ngano, Denny? Eloisa? Ngano ka? Sir! Mawindan nyo kas balita, sir! Si Ayesha ang may pain! Ha? O say? Oh my God! Naniyag sir, di mo, sir! I-open yung messenger, sir, i-open! Ha? O sa may? Mapatay kina ko siya! Mapatay kina ko siya! Nagawagin ako, eh. Siguradong nabuang nito sila karon. Nga nagtanaw sa mong pictures ni Noy Paeng. Oh. Huwag pagin makamatngon, oh. Hindi. May buhaton ko. Sarong di ni makamata. Lang, pagmata na lang. Puntang na, uy. Pagmata na ba? Kagilok ba ron, oy? Usa man ni, oy. Ay, uy. Hala, oy. My God! My goodness! Oh, no! Siya! Hayop! Napuang gito ba yan? Wa na gito siya saktong pag-isip. Sakto siya sa pag-isip, Angelo. Iyang gigamit si tatay para manimaw siya na ako. O gano'y ikaw may panimaslan. Nga ako may himasahan niya. Para niya ako maisadaan. Kinagtungo siya nag-iilog ni kaniya. O karon si tatay. Si tatay. Ala, uy. Siya ito na boss yung tundo. Huwag yun ka mag-expect na makahimo na hindi si Ayesha. Huwag din ko magdakom. Mapauli ko, Angelo. Oh. Patyon ko itong babayana. Kita ang mauli. O dili ka ikaw rin matubang at ubihana. Ako. Kung kitang duha, press kitang duha. Ihaon ta tong babayanang animala siya. Salbahe siya. Salbahe. Ay, plabi na. Maunsa ka gani. Sige, hilak lang. Ipagawas ang imong tanang gibati. Hilak lang. Ay, pipauna ko sa malam yung lang. Kaya tinutunin ng duha nga. Ihaw si Ayesha. Na, preso hindi nilang duhaan eh. Unsa? Luigi, ayaw gani kong tinuntuhin, ha? Madam, huwag niyo ko magtinuntoy taon ni mo, madam. Uy, okay ha? Medyo pa magod ni. Ipagkita na ko ni mo sila si Sir Angelo Kiloy, ha? Nakita na ni mo? Nakita ni mo, madam? Ika ko si Sir si Iloy na naghilag. Klaro na, madam? Naklaro na ni mo? Pero, Luigi, dili ko makatuo ini. Madam, uy, kinsa man tayo makatuoan ni madam? Uy, imagine! Si Ayesha nga social nga rich girl. O nabuang pag-ayaw kang Sir Angelo. Mupatol kang may paeng. No offense, madam, ah. No offense, kang may paeng, no? Pero, hindi lang yung katuhuan ba? Walang layo na yung tao kay tinuod, madam. Uy, I mean, ingana na siya kadesperada, madam. Oh my God. Madam? Sige, Luigi. Salamat sa pagpahibaw. Bye.
Dili. Dili ko makatuo ini. Dili. Di pa to yun, madam. Pero walang hilak mo to siya. Uy nga. Oh my God! Oh my God! Ala, yun, uy. Diyos ko, Lord. Nalimot man ko. Uy nga, doon naman sa di sila something ni Paeng. Ala, uy. Kada kong disaster ining ibuhat ni Ayesha. Ala, uy. Nagil ka naman noon ko. Nga na ako mag-ipahibaw si madam. Pero kung di sana ko siya pahibaw-on, tingalig. Ay, daoy. Kalabad na ba sa utok ini? Kalabad na ba? Happy? Mura di ba ko magkatuo nga nitabulin ako? Mura gadamgol man ko ini. Nagduda ka gihapon nga damgo ni? Pero... Dili ni damgo, love. O gaya na lang pangutanag nga, no? Bisan ka ni ako. Wa mag-expect ini. Tingali, doon na lang yung mga butang ha. Dili na to damhon. Day, Ayesha. Love, sukad ka ron. Love na itawag na ako, ha? O ako, Sab, mo na itawag ni mo. Love. Sa ako nang giingon ni mo. Ikaw pa lang nakapafeel na ako ang importante ko. Ikaw lang niatiman ako. O nipakita o pagmahal o wa mo question sa akong pagkatao. Mao tingali nang hinungdan nga, na-attract ko ni mo, love. Kinuo ko. Kung damgo mangyudani ni, ay nalang kong pamata. Sobra pa man ko sa nagkadaog sa luto ini. Pagkabulahan. Ay, ito na ko nga. Ako ng jack of all trades. Niya, driver na sad ko. Pero happy ako. Kaya di nagkintanaw ng duha ko. Nagtupad sa vaccine. Nga nag-holding hands pa. Ambot, awal ba ka na sila nga nag-holding hands sila no? Napareho mo silang malayo ang tingin. Pero wala namang tinatanaw. Ilan na magin sila sa usap-usap ba? Di lang mo ang ko ng usap eh. Ay, gugma. Naunsa man ko. Nganon dili man mo nung pagtuho kining akong luha. Nganong naapektuhan man kong mahayo ining balita. Ni aragyod ko, Maria. Sagpita lagyod ko. Buti kayo mong luha, madam. Uy, makilagyan ko ninyo doon. Nganong gisakitan man ko. Nganong gisakitan man ko. Ang maayo ni ini. Ako lang ang tuon. Ni Asya. Mayong adlaw, Mari. Maayong adlaw. Mari, tinuod to, Mari. Imo kong isag pa. Oh, ngano? Nagduda ka? Ako musman? Ayaw na, Mari. Uy, sakit, uy. Pero walang imo magugisag pa. Mangutana ka pa? Unsay inyong gibuhat? Unsay inyong gibuhat ni Ayesha? Ha? Ayaw na pag-ula-guryo, pre! Kanili ka si Guryo! Si Paeng ka! Si Pari Paeng! Nga akong gituhuan na buutan! Nga taong matarong na nakakanunay sa katarong! Oh. Naibaw ka ba? Nagkarong mga orasa! Nagpaingon na din sila si Angelo o Luisa? Ha? Naibaw na sila sa naitabo ninyo ni Ayesha, pre! Kaluod ni mo, Paeng! Kaluod ni mo! Mari! Magdalita! Pilibihin mo ba ang planta nila din eh? Pero love, imo ning bay! Nung ilang kwarta ang gigasto ini, huwag muli kayo ulat. Pabulaw-buglaw na nato panahon. Tala na yun, doon naman kayo sa kilang. Tubuan talang kaasa agit pa yun sa tukan-tukan. Magdalita na! Migaan ang akong pamati nga nakatamparos ko niya. Gisakitan ka laging painga ka. Pero
Sakit lang gihapon ang akong dughan. Yanong naingon magkuin eh. The shadow of your smile will color all my dreams. Huwag itaw! Sirado! Nanglaya sila! Gidani ang tatay! Hayop kita babayana! Hain man na ang tatay! Hain sila! Eloisa! Eloisa! Tay! Tay paing! Eloisa, ayaw pala abis magbati. Makit alalag na to sila. Pagkatabang gusto mga tao. Gamay rin lupita. Ato na sila makitaan. Unyag lang ginawa sa syudad. Mapatay ko ginsang demonyaha siya. Hayop siya. Hayop siya. Tama na. Igo na. Luigi, lawas na sa sunda. Okay, sir. Ako nang gitapa nga itong mga kasaligan sa Sindama. O nagsugod to sila ron sa papangitan lang ni tatay ng ni Aisha. O nagpatabang na ko sa mga local police. Kumusta na si Eloy? Ito pero di kalma naman to siya pagbiyaan ako. Wala na ko pabiyaan ni Luigi. Kung di ka na busy, palihog na sa comfort niya, ma. Okay. Ma, mula ka ko, ha? May mga tao pa kung patabangon pagpangitan nila. Sige, ma. Sige, Angelo. Pag-amping. Unsaon ka na ko pag-comfort ni Eloy. Nga ako mismo. Nagkinahanglan man sad nga i-comfort. Unsaon man. Ayaw na kayo ka-stress. Uy, makita na lagi to sila. Gibuhatan ni Sir Angelo ang tanan aron makita sila. Angay lang. Nag-all man sa to siya. Nga mawa na niya hingpit si Aisha. So baka ni girl, uy? Ikaw ba yun ang iyang concern, ha? Wag ito siya wala ka ni Aisha, no? Hantod ka ron? Wag ihapon kay bilib ni Sir, ha, Eloy? Di na lang una ta mag-iskot, anak Luigi. Si tatay mo ay pinaka-importante karon. Dili mahimo nga siya gamito ni Aisha para makabawas na ako. Dili mahimo. Ay, kaloy sa tiguang. Galing kamot na maayo ang gubaong payag na among puyan temporarily. In fairness, this is nice. This is adventure. Og sa ako na experience, dili pala o si paeng sa kama. Pwede na nga substitute ni Angela for the meantime. Pasensya na, paeng. Pero ikaw lang paagi nga makabalik ko sa kinabuhi ni Angelo. Ikaw lang. Niya na si Angelo. Kumusta na? Negative gihapon, ma. Tuwa na gito sila sa syudad. May gikontak kasi ko sa syudad. Common friends na mo ni Aisha. May pasalig sila nga mutabang na to. Hosto! Nga no, Eloy? Suwaya na tog adto. Ha? Asa man? Sayo tani aning nanay sa Pikas Barangay. Tungason kaayo tong dapita. Mauwa gito na mo matiman. Nikalit og ko ba ang akong dughan? Murag, tuagit sila dito. Ato na to. Okay, sige. Ato adayon ninyo. Pero, maglakaw na ta paingon dito. Dili man makasaka dito ang sakyanan. Pues, kabayo ang gamitan ninyo. Dili ba mahimong hinahinayan ang pagpadagan sa kabayo? Uwa mo kumuingon na hunong. Niingon naman ko nga pahinayan lang. Kanit, manawag ako.
Nagkakita kas ko na kita. Sakyanan! Ang sakyanan na ni Ayesha! Nagitabunan ang mga dahon sa saging o mga sagbot! Hospital, bisa sa itong ginayon, sigurado kong ang iyan ang sakyanan. Kung mauna, huwag inay ko masayop. Tuwa sila sa yuta ni aning nanay. Tanaan dyan, oh! Kung pwede, imong paluparo ni kabayo, paluparo! Nice place here. Kung tinuod ang gisulti ni Pae nga, iyota ni sa namatay niyang asawa, well, this is a perfect place to stay nga. Makonsumisyon gud ang demonyeta nga Eloisa. Bisan sa ingon anak lang una nga paagi nga makabawas ko niya. Ang iyang amahan, ang iyang uto-uto nga amahan, mo'y akong kamiton, samtang tili pa na ako makuha pagbalik si Angelo. Bakit anti ka, Eloisa? Mamapuang na ko ang imong amahan. Oh my God! Kakusog ato! That was scary! Ano naman to? Kakusog ba itong hangina? Ay! Oh! Mamak ka, Eloisa! Eloisa! Salamat. Salamat na ako malikit sa kabatuhan. Aray, ang akong liog. Kasakit. Eloisa! Eloisa! Si Angelo. Mabangon ko. Aray! Patay. Napiang na tingali ko. Lagkawa pa ini, uy. Dili pa gani ko dugay nga ayaw. Lain na sa ding damage. Malasas na akong pagkatao, uy. Muhinay lang ko bangon hanggang nga makalingkod ko. Eloisa! Eloisa! God! Asan ba kasi napita? Di ano na magkakusog ang hangin? Wala ano masali? Nikalit naman kalain ng panahon. Eloisa! Eloisa! Angelo! Oh my God! Salamat! Tuwan ko na pinagin ka ng tingog. Eloisa! Maharan ako! Huwag lang! Diyos ko, Luigi! Nikalit man ikusog ang hangin! O saman, may bagyo di ay? May bagyo, madam. Pero, dili man niyang iyang punteriya. Nagkikamayo pa man itong panahon ganina. Hala, uy. Kausa ba tingali mo na kuna sa bagyo? Uy, umapit niyo siya din hinong? Sila si Angelo o Eloy. Maayo untag mubalik nilang sila sa agi. Samtang dili pa kaayo kusog ang hangin o guwa pa mo uwan. Akong sawayan ang kuntag, madam. Kung makuntag ba, ha? Wait lang. Pare! Luigi! Uy! Oh, ikaw na yung usan, noy. Asa di ang bagoon ni mong kalabtim, ha? Mauli akong ikagulan pag-ayo, Luigi. Siya itong usa sa bukid akong gibiyaan kay niadto man ko sa lungsod. May gipamalit man ko. Unya maglisod kong balik dito kay namatay ang makina sa akong yabangan na sakyanan. O nga nung ni Anhi ka pa eh? Ikaw niyo ko sa pag-ihim. Mare, O nga nung ni Anhi ka man kuno? Manghuam kag sakyanan? manghuam unta kong kabayo, Mare. Kabayo ra may magkasakad to sa bukid. Gigamit nila ni Angelo ug Eloy ang usa namo ka kabayo para pag-adto sa inyong bukid. Kay nagtuo si Eloy nga tuan mo dad si Ayesha. Husto gid ay siya. Tuwa gid ay. Mare. Ay! Gulit ako, Mare. Gulit. Dili ko mo gulit nimo. Kusupay hangin. Mapalid ka. Napalad na bitaw ka. Wa man ko mapalid. Niya naman ko. Bukan yung matabi. Ayaw magpiyong. Napalad na ka. Di palad ka sa bagyong Ayesha. Sa? Hala, uy! Nga naman eh! Likalit ka man eh! Nani mo kakawi nga na itong ba? Tingali mo itong bahanta! Basta ayaw lang yung buhay na to, ha? Bisa ko siya nito mo, ayaw yung buhay na to! Oh! Dili ko mabuhi
Nahadlok na gid ko, Angelo. Unsa naman yung hangin na, oy? Oh my God! Nagkagilag, anak! Ang payag nilubad! Ani, pa mo na to, Angelo! Ani, mo ang sana to ang payag! I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. I was on a golden leash. We don't care. We are caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's the one in our blood. Og mo to ka listeners ang part 5 sa Langit Ka Kilat Ko, no? Nya ugma na lang siguro na ko i-upload ang sumpay sa itong ayay mapriso ko o itong kanang Maribel, no? Part 6 na ta puhon. So ugma na lang kay sa pagkakaroon mga ka-listeners, no, kanang gigutom ko, mulakaw sa ko. Mupalit sa ko dito sa kuan sa tindahan ug makaon gigutom siguro kay wa koy paniudto ron. Murag kuan po ni nahog po ni buasa ba. Sacrifice sa kaugalingon, no. So wa koy paniudto mo na nga kanang karon pa jud ko gibati gutom nga gabi na, no. Labi na ning kuan kini mabisi na ako kay mao anam ko gana mo kaon gyud mga ka-listeners, no, mo nang maatrasaw na akong oras sa pagkaon, no. Nang di na lang ako tas-on akong istorya kay umapasa ugmapo na ang sumpay sa kuan kung makalugar tag vlog, no. Umapohon ang part 6 sa ayay mapriso ko og itong Maribel sa kagabi, no. Kabalo ko dugan kay nag-atang sa sumpay, no, kay ang uban day wala jud sila kapaminaw, no. Mo nang pohon na lang, no, di lang sa karon kay di mapas, no, di mapas kay napakoy lakaw, no, ja gutom na kaayo, no. Og mo mga ka-listeners, thank you so much for watching, no. Sa sunod nila po ko mo shout out mga ka-listeners, pasensya kayo, no, di sa ko mo shout out ron nya. Salamat kay inyong tanan, no, sa mga ning great og Merry Christmas, no, og kamong tanan usab Merry Christmas ninyo, hinaot nga malipayon ang inyong Pasko, no. Labi na sa to mga listeners nga OFW nga naslagyo, no, kabisan layo sa pamilya, hinaot nga malipayon ang inyong Pasko, no. O amping mo kanunay kamong tanan mga ka-listeners, thank you so much for watching ug listening sa mga drama. God bless us all og Merry Christmas and advance Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy